Padayon sa gihapon kitang mag-ampo ug mga liupo sa pangama sa atong Ginoo aron mawagtang na ang pandemya dinhi sa aton nasod. Ato usab gisaulog karong adlaw ang kapistahan ni San Juan Bosco. Ug diha atong iampo ang tanang mga kabatan-unan nga magmadasigon sila sa ilaang pag-eskwela diha sa pangama ni San Juan Bosco. Sa seminaryo, matag bakasyon, i-assign mig mga lugar para sa amuang summer apostolate. Ug kaniadtong May 2015 summer apostolate namo, na-assign ko sa usa sa atuang exorcist dinhi sa diocese, mao si Father Pepe Vincoy. Mga 1 month yun ko nag-uban-uban niya sa iya ang mga deliverance. Ug every time nga mag-deliverance me, moapil yun ko usab sa ilang mga prayers sa kauban namo, ilabi na sa mga kauban namo nga mga prayer warriors, ang iya ang mga sakristan. Diya sa prayers niya, aduna ko'y mga pulong nga dili mahikalimtan. Ug ang mga pulong mao kini: I place myself in the presence of Jesus Christ and submit to His Lordship. I put on God's armor so as to be able to resist the devil's tactics. Kani nga mga pulong, usa gayud katataw nga pagpadayag sa usa ka tawo sa iyang kahuyang ug kawalay kusog kun wala ang Ginoo diha kaniya. Usa kini kapag angkon sa makagagahom nga ngalan sa atong Ginoo nga diha tungod lamang sa iyang dakong gahom malupig nato ang bisan unsang daotan. Kung atong isulob ang atong Ginoo sa atong kinabuhi, malupig gayud nato ang tanang daotan pinaagi sa pagpahari sa Ginoo diha sa atong kinabuhi. Dili ba mausab kini ang nahitabo sa atong ebanghelyo karong adlaw? Diha at sa atong ebanghelyo nga nadungog, adunay usa ka tawo nga misugat kang Hesus ug kining tawhana giyawaan. Apan diha sa iyang kahimtang, na-recognize sa gihapon niya si Jesus. Dito pa lamang gani siya sa layo sa iyang pagkakita kang Jesus, busa midagan siya ngadto padulong kang Jesus ug miluhod sa iyang atubangan ug unya misinggit, Jesus, anak sa labing halangdon nga Dios, unsa may tuyo mo kanako? Sa ngalan sa Dios naghangyo ako kanimo, ayaw intawon ako sakita. Kini nga mga pulong sa tawo, mga pulong gayud sa pagkiluoy. Diha sa dakong kahibalo niya nga si Jesus mao ang anak sa labing halangdon nga Dios, wala gayud siya magduha-duha sa pagduol kaniya aron magpakiluoy. Ug diha gipakita ni Jesus ang iyang dakong kaluoy ni adtong tawhana. Ug bisan man ganig kining mga daotang espiritu nangahas og pagpangayo usab kang Jesus ug kaluoy ug busa, gitugutan ni Jesus ang ilang hangyo ug migula sila sa tawo nga giyawaan. Ug katong tawhana nahibalik na sa iyang maayong panghuna-huna. Gipakita gayud niining ebanghelyo nato karong adlaw ang tataw ug klaro kaayo nga misyon sa atong Ginoong Hesukristo. Mianhi siya diha aron maipalapnag sa tibuok kayutaan ang iyang pagkamaluluy-on. Mianhi siya aron maipakita sa tanan ng katawhan kung unsa kadako ang kaluoy sa atong Ginoo.
ug ang tanan nga mo ilagayod sa iyang makagagahom nga ngalan, makadawat gayod ni ining iyang dakong kaluoy. Kini gipamatuod pag-usab diha sa atong ebanghelyo, diha sa iyang pag-ingon kaniadtong tawo, pauli sa imong panimalay ug sultihi sila unsa kadako ang nahimo sa Ginoo kanimo ug unsa siya kamaluluy-on kanimo. Di man nato makita o mabantayan apan sa kanunay adunay panagsangga ang Dios ug ang daotan. Kung gibati nato ang kusog nga pagtintal sa yawa, tingali mahitungod kini kay duol man kita pag-ayo sa Ginoo. Adunay daghang higayon nga kita tintalo ni ining mga daotan. Apan nahibalo kita nga ang atong Ginoong Hesukristo nag-uban kanato. Busa dili gayud kita niya pasagdan nga makabig ni ining mga daotan. Ang kalipay sa tawo nga nakadawat sa kaluoy sa Ginoo dili gayud mahitago. Busa gitagaan kitag misyon sa Ginoo nga ipadayag ang atong nadawat nga kaluoy ug gugma ngadto sa uban nga wala pa makasinati niini. Tungod kay ang Ginoo nahigugma kanato ug gikaluy-an kita niya. Kita pud pag-usab mamahimo untang mga instrumento sa iyang pagkamaluluy-on ug pagkamahigugmaon ngadto sa uban. Dinhi kita gihagit sa atong Ginoo karong adlaw. Nga unta kita usab ato may palapnag ngadto sa uban ang iyang pagkamaluluy-on ug pagkamahigugmaon. Amen.